Samtang nagkaduol na ang pagkapupos sa usa ka semana nga filing sa Certificate of COC, padayon ang pagpatuman og hugot nga seguridad sa Philippine National Police. Sa dakbayan sa Mandaue, gisiguro sa Mandaue City Police Office kun MCPO nga maximum ang deployment sa ilahang mga personnel og 24/7 ang ilahang paglusad nga randomized checkpoint. Subay kini sa pag-isa sa heightened alert status sa kapolisan, sugod kagahapon hangtod na Oktubre 8. Naghatag gihapon of maximum deployment of personnel sa area. And also 24/7 ang atong pag-conduct og random na checkpoints sa mga nagka-rely na mga area, especially sa kung diin nagagikan, diin ang mga homes or respective na mga areas sa ato mga candidates, ang mga prospect candidates in going to the filing. Mibutyag ang tigpamaba sa MCPO, Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, nga gawas sa ilahang paghatag og seguridad sa lugar. Duna sab sila'y plano sa paghatag og seguridad sa mga political aspirants nga aduna nay mga posisyon sa local government unit. Not only special tingali nga mo personal na mo guard sa ilaha, mo secure sa ilaha, but makuana na ta, ma-inform lang ang office and also sa ilahang opisina and in going to the filing of sa area sa ato ang COMELEC sa centers, naatay mga kapolisan nga ilahang masampit. Sa pagsiguro sa kahapsay sa filing of COCs, mibisita ang bagong Regional Election Director sa COMELEC Region 7, Attorney Francisco Pobe, sa nakadaiyang COMELEC offices sa Sugbo. Bisan og mingaw ang unang duha ka adlaw, giandaman nila ang ilahang contingency plan sa posibleng pagpunsisok sa mga late filers sa sunod nga mga adlaw. Ang amo lang yun nga senaryo nga makita this is magpunsisok yun ni siguro at the 11th hour of the last day of the filing of certificate of candidacy. But we have already made our contingency plans and we have already made the necessary system on how are we going to deal with them so that everybody will be accommodated and everybody will be kanang covered in the filing of the certificate of candidacies. Namahayag sab si Pobe sa nahitabong special reshuffling sa mga regional director sa COMELEC, Region 7, Caraga Region ug uban pa. I was being tapped by Manila to fill in the vacuum of Region 7 somehow to man the elections for 2025. And then the acting provincial supervisor of Cebu, Attorney Edwin Kadongog, was being designated to man Caraga regions for 2025 elections. And then the City COMELEC, if you will know, Attorney Marchil Sarno of, I think, designated as the acting provincial election supervisor of the province of Cebu. Kini si Elaiza Mae Penaranda, alang sa My TV, Cebu.